Isaias 23. Kini ang mensahe mahitungod sa Tiro. Pag minatay kamong mga sakayanon sa Tarsis, kay nagun-og na ang Tiro, og walay balay o dunggoanan nga nahibilin, makabalita kamo niini sa inyong pagpamauli gikan sa Sipre. Pag hinuklog kamo lumulupyo sa kabaybayunan, mga negosyante sa Sidon, naglawig na sa dagat ang inyong mga sinugo ngadto sa nagkalain-laing kadagatan, ang inyong nasapian pag-ayo mao, ang trigo sa Sihor o sa Nilo, negosyante kamo sa kanasuran. Angay kang maulaw Sidon, kay bisan gani sa kahiladman sa dagat wala mo angkon kanimo. Miingon kini, wala ako magbati o mga anak, wala ako maggalam og mga batan-on nga lalaki o magpadakog mga dalagita. Nigabot sa balita didto sa Hepto, mahingangha og mag-uol sila sa balita mahitungod sa Tiro. Panghila kamo og dangop ngadto sa Tarsis kamong mga lumulupyo sa kabaybayunan. Mao ba kini ang malipayong syudad sa Tiro nga nailhan sukad pa kaniadto? Mao ba kini ang syudad nga nagpadalagin sa kupan tabok sa kadagatan aron pag-ilog sa ubang kayutaan? Kinsay naglaraw niini batok sa Tiro ang maghahatag og korona kansang mga negosyante, giilang mga prinsipe, kansang magpapatigayon nabantog sa kalibutan? Ang Ginoo nga labing gamhanan maoy naglaraw niini aron pagwagtang sa tanang garbo ug aron pagpakaulaw sa mga bantugang tawo sa kalibutan. Latas kamo sa inyong yuta katawhan sa Tarsis. Wala nay magpugong kaninyo. Gibakyaw sa Ginoo ang iyang kamot ibabaw sa dagat o gipukan niya ang mga gingharian. Nagsugo ang Ginoo sa pagguba sa mga kota sa Kanaan ug miingon siya, O Sidon, ang imong kalipay natapos na, kay gidaog-daog ang imong katawhan bisan og mulakaw ngadto sa Sipre, dili ka gihapon makapahulay. Tan-awa ang yuta sa taga-Babilonya, mao kining mga tawhana. Dili ang Assyria ang naglawog sa Tiro ngadto sa mga mananap. Nagtukod silag mga tore sa gubat, giguba nila ang mga lumulupyo sa Tiro o gigunob nila sila. Panghila kamo mga sakayanon nga anaa sa kadagatan, kay gilumpag ang inyong mga kota. Unya kalimtan ang Tiro sa gidugayon, nga 70 katuig ingon sa gitas-on sa kinabuhi sa usa ka hari. Unya tapos sa maong gidugayon mahitabo sa Tiro ang giingon sa awit bahin sa usa ka babae nga nagbaligya sa iyang dungog. Pagdalag alpa og suroy sa syudad og hinikalimtang babae nga bigaon. Tugtuga ang matahom nga sunata og mga awit aron mobalik kanimo ang imong mga hinigugma. Tapos ang 70 katuig, tugutan sa Ginoo nga muuswag pag-usab ang pamatigayon sa Tiro og kini mobalik sa iyang pagkadautan o magbaligya na usab sa iyang dungog ngadto sa tanang gingharian sa kalibutan. Apan ihalad niya sa Ginoo ang iyang mga baligya ug ang bayad sa iyang dungog. Dili kini tipigan kay ang iyang kita ipalit man og daghang pagkaon og bisti alang ni adtong nag-alagad sa Ginoo.